Bangay, basta magkuyog tanduha ba, makumplito yun akong adlaw. Murag, manay giingon ba nga, ika na dyan para sa kuha. Kaya kung mahimo ti kang asawa, pakas lang ti ka sa tanang simbahan. Hay, nako ni mo, migo. Patuli sa migo. Ay, murag no na jud kay ka sa atong barangay migo ba nga wa jud kay tuli. Nya mahadlok man ko magpatuli be. Makuyapan ko makakita ko kutsilyo. Bala ka migo. Naay kutsilyo akong papa migo. Hait kay to. So, ay kabala ka. Ako'y mo golgol di ka. Gulgul. Oh, ako'y mo golgol migo. Ay kabala ka. Dili wala Nya, ni sakit. Hinahinayon ra na nako migo. Nya kanang kung matuli ko nya. Ay sus, kung matuli na gani kamigo, diha na nga tayo migo nga sugton ti kamigo. Ay kabala ka. Tinuod ko na migo. Sige paghuwat diha. Agwantahon na ko agkasakit. Ang importante maangkon lang tika. Ay sus migo, huwata ko diha. Magkuha ko sa kutsilyo ha. Huwata ko kay ako'y mo golgol ana. Patay matuli naman yung ko ani. A few moments later. Oh, di ana ha. Ay, Antik jud kaayon eh. Hinap ka bilin ba na sa mga ginikanan? Ginervyos mo ko. Kait. Oh, sige na. Lastada na diha. Hubuan na kay magsugod na ta. Oh. Oy, unsa naman tao ni grabe na ba na nakakubalon oy? Di, madaba ba kani sa akong kutsilyo no? Di ba kani maputol ni akong kutsilyo ginugol ani in tao ni? Ay pagluhag ha, ay pagluhag. Hinahinayon na tani, hinahinayon na tani. Ay, saba sa dami tawhana. Hinay na jud kay ni. Unsa may gusto nimo? Sugtonti ka or magpatuli ka? Magpatuli na lang. Oh, paghilom dia. Hinahinayon na tani golgol. Agay. Sakit kayo. Hindi naman tawhana. O paghilom gol. Agoy, hinahinayon na lagi tanang hilom. Agay, kasakit. Kasakit. Kaihi man ka, oy. Okay ra. O pag hilom na hilom. Okay, lami ba na imong ihi day? Nakai, ko sige. Okay na nabi aton tiwasan. Grabe na kasi kang pangihi. Ay, nagod sige ka. Sakit-sakit diha, oy. Lami ang kang ihi migo. Sige, paghilom na aton tiwasan. Agoy. Last one na. Last one na. Agay. Murag na natangtang. Migo. Murag. Naputol man ni Migo. Naputol na. Luhag man kung kaayo ka. Sige kaluhag. Naputol na nung una siya. Di lagi na akong saagin, Migo. Sus, naun sa bahala ka di, amigo. Ay, kunti man gudi mong langasa. Agoy, kasakit. Agoy. Ay. Samo ta jawan ay babay mo sugot ani. Natangtang mang payong-payong. Agoy, kasakit. Bahala di ko maguyab. Dilanta ko magpatuli. Agoy, natangtang yung uho.